Hello mga ka-listeners, maayong gabi. Bago pag alas 6 mga ka-listeners. So time check ya po na, time check. Alas 6:03 na mga ka-listeners. Nya karon mag-upload ka sa kuan. Ayay, mapriso ko. Mapriso ka. So karon ta mag-upload nya, pero unya pa kay gauna man yung video no. Nya pang mga oras ay agdo na mga ka-listeners no. O siguro gunya pang usahay magtagkadlawon no. Hindi na kung madali-dali kuan ba mix no? Kay kinalagi na yung mga buhat pa nya mawahay gid yung kuan nya nagnanay bakante ba no. So muna nga makadlawunan no. Paraga itong gabi nakadlawunan ba to o wala ra. So kasagaran makadlawunan pero basin unya o alagi depende rin no. Depende. Pero panikamutan kaya po na ma-upload na to may sayo-sayo kay kuan hapit na matapos ng tuiga no. Kini wa pag ko madali og kuan kanang upload saon gud nga imong gud pulingon og kinirang cellphone ako ang giatubang no? Mga ka-listeners mo na nga dili gyud mga kuan di na ko makuantanan ba unang tinagsaon na lang no. Kini tagurhan kay ang sunod ang ma-reveal sa kagabihon no. Nya sige po di ako diri sa kuan simbahan no? Bago pang nahuman ang misa nya naliit jud ko kay kuan gawan gasige magwan god nakakalis sigulan diri ba no. Unang kuan gaduduha kung musimba pag dili kay abi kung di mo hunong ang uwan ba ni hunong man dali-dali kung dagan no. Dali kung dagan kay para makaapas pa pero nalit na gyud no. Pero okay lang gyapon no. Laban lang gyapon mga ka-listeners samtang buhi pa. Laban lang gyapon ta sa ato ang pagpaningkamot mga ka-listeners. Nya di na lang tingali na ko tas uno ang ako ang intro kay musunod ay yung tag-intro vlog sa kuan ma-reveal sa kagabi uno kay daghan gyapon ganahan dai no. Daghan kayong nag-atang gyapon. Ang uban niya gusto nila og sumpay dayon no. Sagdi lang kay hapit naman mahumang nagkuan langit ka kilat ko no? So mahumang ako upload to di kini na focus kining duha ka drama no. Okay di nang ta maglangan mga ka-listeners no. Paminawan ninyo ang saan ba to part 6 sa ayay mapriso ko. Higala, ania ang laing sugilanon. Ayay, mapriso ko! Apol, wala ko mananghit ni mo. Asa na ka? Anong gibiyaan lang ko ni mo? Sorry kayo, pero wala ko magpaibaw ni mo. Tungod kay unsa? Nagpaabot na ako si Cynthia. Ha? Kisang Cynthia? Sorry. Unsay sorry? Pular ka na ko. Kuyo kay Cynthia. Pangakong pangasawa nun. Unsa? Salamat sa imong tabang. No. Shit ka, Piolo. Sorry, Gyud. Piolo, my dear. Please, ayaw na ipakita na ko, ha? Ayaw na. Sorry. Go ahead. Akong iampo nga magmalipayon ka. Salamat. Mag-amping ka sa imong kaugalingon, Piolo. Of course. Hope and pray. Nga dili ko makadagkot og kandila nimo. Unsa? Amping ka. Bye, Piolo.
Huwag mo giningibuhat. Ipangayuan pa ko ni mong kwarta. Huwag imo niyang gigamit para sa mong babae. Oh, isprikitik. Ay, nagpagkita na ko bisat ka nung sa... Ayaw na taon. Ibasig mulutaw kas kusog unyang bulog sa baha. Ibalibaran ko magani sila si Martin o si Bia. O karon, bakit mo gibuhat ako giulo? Kusog kay ko mga oras piulo kung masakitan ko. Ugla kaayo ang akong kuko kung magkakauras ako. Kayong mahitabo. Titanuson ka. Mukaging ka, piolo. Ug inigkagingi mo. Isud ka sa kahon. Huwag kinabuhi. Oh, shit! Kinsa man tong lalaki nga nakigsulti nimo sa swimming pool, day mayta? Kuan to siya. Negosyante. Tag-iya og panagatan sa Negros. Serious mo kay mo? Hanggaw eh. Nguyab dayon. Oh, usa? Nanguyab? Kisi pangan? Si Erning man kuno to siya. Bida. Presko ko niya. Nanguyab dayon? Mabitaw. Mauman gani nga ako magdugay. May kawas dayon ko swimming pool. Mao ba? Si Pakul? Asa di ay siya? Nag-CR. Mao ba? Sige, mag-ilis na ko. Sige. Pag-ilis na kay panuhutong niya ka. Intoy. Tinood ka ba'y? Nanguyab ko no rin niya? Iyam siya ng sulti. Mao ba? Kung mao na, may noon, naroon na maminyo na siya. Mao ba? Okay ra ka? Ngano de, sa may problema. Di ka magsilos. Pagkabuang ka, ano mo ba ito? Ngano kung taon nga magsilos man ako, doon na ba may relasyon, wa mang may relasyon yan nga, kuhaan ka lang, Mayta, doon na di ay. Sa ato pa, sugot lang ka, nga maminyo sa Mayta. Natural, iya mo nang katungod. Sa ato pa, wag gina kay pagtanaw kang Mayta. Pagtanaw? Siyempre di pa sa mga pagtanaw. Sa unsa man ba? Ayaw, ana. Ayaw, magbinugo man ka. Ayaw, pag binugo ba? Pag minarugod. Boto ko ipasabot nga, wag yung ka maibog yung Mayta. Wag yung kay gusto na niya. Ha? Kung gusto lang ba ha? Doon na. Naaraman na yung istorya, ha? Unya, hindi mo kamdiga. Tungod lagi siya kung mga anak, bay. Bay Pakul. Bida. Kung mag-agad ka kung kanang unsay gusto si mga anak, wag kay mahimo. Wag kay mahimo. Doon na, bay, bay. Doon na, Doon na ko'y mahimo. Kung ka na, mao nga ang kalampusan sa ilang pagtuon. Kung mulampusan sila sa ilang pagtuon, bay, malipay ng kakung asawa nga tuwa na sila yung kalibutan, nga si Pilar. Dili ko gusto ba nga akong nagian ba, nga akong kalisod magian usab sa akong mga anak. Mao nga untuso na ko ba, bahalag dobliho na ko ang oras sa akong pagtrabaho. Ang importante nga makahatag ko sa gikinahanglan para sa kahumanan sa ilang pag-eskwela, sa ilang pagtuon ba. Bay Pakul. Gisalikoy na ko ang akong tinguha sa akong kaugalingong kalipay nga ano na babae sa akong kinabuhi. May akong gipalabi ang akong mga anak. Hinaot ba nga magbawas ang imong mga anak sa imong sakripisyo nila? Bay, Intoy. Oo mo na. Grabe kayo imong pag-anto sa nagod. Mayon tawag magbawas gid sila. Kung mahimo na silang professional. Dili magparasuban ba nga? Gibiyaan ang ilang mga ginikanan. Tungod kay tuan na sila sa abroad. Ila masa na diskarte bay. Tungod kay gusto sila og kaharuhay sa kinabuhi. Nya, ang ginikanan in taon, gibiyaan na lang. Wa na hinumdum eh.
Sa akong kabahin bay, marag dili gyud ba kayo mga akong mga anak na bay? Pinangga ko sa akong mga anak bay. Sure ka? Oh, bay intoy. Ayaw gyud pagduda kalabot sa akong mga anak bay intoy tungod kay kanalang dunay. Ha? Nawag na nako. Suko. Gihan kayo. Di gyud gani gusto nga, ha? Mailis na ang iyang inahan. Di gisa gusto nga ilisan ako Pilar. Ay, nakalanon, kamatikod ko. Ha? Pagpanawag ko niya, isog king nangita ni mo. Mao gani. Ikaw ang sagot. Oh, hey. Post magas Facebook. Ikaw, wabigay mo. Sorry, bay. Huwag mo sa kung magtuo nga, masukoy mo anak. Sa sunod ba? Ayaw taon pag-post Facebook ba? Promise. Dili na. Di pa mo mga tok? Matuog nga may kon, ikaw ang matuog na sad ka. Karong taod-taod. Matog na ko. Sige. Pasiksi magkagmayo eh. Asa mo, magkita pa mo atong taga Negros? Dili, uy. Mao ba? Ibaw man lagi ka. Gisultihan ka ni Intoy. Oo, sultihan kong intoy. Nanguyab ko no dahil ni mo, ang mga lalaki. Baka nga bitaw eh. Grabe, abdi kaayo. Sipat kaayo. Palikiro kik dakway uy. Klaro tong naibog ni mo. Speaker manggay dayon. Di parehas ni mo ba? Di ka mao. Hala, gihutay lagi ka. Gi-COVID ka? Tukan lang ko si mong gisulti na. Tukan ko. Tinuod man sa bitaw. Kaya ang tanang lalaki, no? Parihas palang unta ni mo, no? Pakol. Nga naman. Murag, di gyud problema ang mga babae. Nga nung dili man ang mga problema ang mga babae. Kay tanaw na ko. Kung parihas pang tanang lalaki ni mo, Pakol, tanaw na ko, no? Why ba nag-asawa nga magkabuwag? Malinawon ang panimay. Kay wa may away tungod sa selos. Way away tungod kay nangabit ang bana. Okay. Ako gyud mao gina ingon niyo ko anak sa dihang naminyo ko wa na gyud. Diha na lang gyud ko sa kong asawa. Nga na di ay. Sa pagkaulitaw day ni mo, Kol, na di kay daghang gipanguyapan. Ay lang panabi. Ha? Doon na sad. Ubay-ubay sad. Hindi may hapay. Sure ka? Oo. Daghan kag uyab? Ay, basta nagana. Daghang gubayo eh. Maibga na ko. Daghang kayo. Pero, sila sad igor sa stanaw na ko. Ha? Nga naman? Kuan man, kining manghambog tagamay. Arang-arang masadyo kong mudag panamit ba? Ining tutok sa babae, tutukan ako babae. Kada bang tanaw nila mura kong kahambato nila ba? Mura bag mahilis silang tanaw na ko. Babae mo kilig sa duko god nga magpanilap. Hanggang tingin ra sila na ko eh. Kaya nga naman? Pahinamon lang ko sila. Idol na ko nila, simple na kayo, ila-ila na yun. Ila-ila, pak, ngayong numero. Pag umanag ila-ila, ngayong numero, pangita na kasang address. Pag umanana, pak, birahan na yun, sultihan na yun, I love you. Simple. Niya? Human yung magsultian na? Mutubagsan mo ba eh, unanaon pa na ako eh, pinadilian good. Ako to, diha, di na sila kapaabog kung paluwa po ko eh. Gura ko sa pagsulti nila nga, I love you. Wana? Mauna nga, maglaway na lang sila na ako. Taon sa obre, sa mo maglaway silang putim-tang pubriha. Di naman ko muduol. Bahala na mo diha. Unsa? Makapahiubos ka, Piolo. Makapahiubos ka. Tawagan ako sa Maita. Masinog makontak na ako siya. Matog na ko, Pakol. Sige, katog na. Mag-uban lang ta dito sa kwarto na. So,
Sa kwarto? Mag-uban lang ta sa kwarto kay tingali niya. Doon ay musud sa kong kwarto, Kol. Nga, dili ko mahipaw. O, siguro ka nga, pabanon ka mo dito? O, lagi. Nga di ay. Manghilabot day ka. Labot ko taon. Lagi ha. Busa, adto lang ka dito. Si Intoy lang mo dito sa pikas kwarto. Sige, sige. Mga mga, okay. Suod ko. Oh, may nanawag man. May signal day diri. Kinsay na naman. Si Sir Poldo man ni. Mga ba? O tubag ka? Hello? Hello, Sir Poldo? Maita. Sir Poldo? Naghilak ka? Sakit. Sakit, Maita. Oh, Mura kong mamatay sa kasakit. unsa? Ngano, sir? Unsa na itabot ni mo, ha? Nagkinanglan ko nimo. Please, ari ako. Unsa? Asa man ka na ko anhaon, sir? Di ako sa akong condominium. Room 532. Room 532? Ari ako ganun dayon. Please. Naghilak ka, sir? Uot kayo ang akong dugan. Nga naman ka, sir, uy. Unsa ba nahitabo? Spriketek. Ibiyaan ko sa akong ikal. Unsa? Iluibad ako. Gibudi anak ko. Sir. Halapi. Di man kumakanha ni mo diha ron, sir, uy. Di man ko slayo. Kaya sa day garon. Ni ako sa pinamungahan, sir. Nag-usap ka diha. Na ako ron diri, nag-overnight. Kamu ni Michael? Kami ni Pakol og Intoy. Oh, shit. Sige. Bye. Hello? Gi-off na. Naghilak siya. Bayot gid kay uy. Milutaw gid ang kinatibuk-an niyang pagkatao. Bayot gid ay kayo. Unsa mo? Unsa mo daw siya? Unsa? Ay, naghilak si Sir Poldo. Hilak. Sa mo ka rin hinungdan naghilak man siya? Gibiyaan siyang laki. Oh? O ba? Nga, unsa may ito yung nanawag man siya ni mo? Nanawag kay paatuon ko niya. Oh? Patuon ka? Aron, mahimo na siyang laki? Pakol. Nga, mato ka? Akong gibalibaran, uy. O lagi? Gisultihan ako siya nga ni ata sa pinamungahan. Nag-overnight ta. O kita ang nag-uban. Gi-off mo ng cellphone? Impiyaan siya siyang laki? Wa ko mawili ka ni mo, Piolo. Pero ang gikalagutan lang nako. Tungod kay ipangayuan pa ko nimo. Wa ka managanas pagsulti. Gani kuyog na kas imong pangasawon nun. Gisayunan ka lang nako, Piolo. Wa ka may baw. Nga daghan ako gaway. Nga sarang makapamatngon ka nimo. Ug makapahuhay ka. Nga way samok, Piolo. Ipasugat ko ang barko nga ilang gisakyan. Ipasugat ko sila dito. Masadya nga pagsugat. Ako yung lanta ba Intoy? Dito sa kwarto ni Maita. Ay. Di lang ko, ay. Makalistorbo ko ninyo. Sus, dagway na mo eh. Pero maglisturbo man. Layan, sa kay una-una. Ay, sabot man ko ninyo, bay. Bida. Kung naatas kwarto, bay, unya, may bawta nga, doon na tayo kaubang babae nga, guwapa, nasod. Hindi ka makatuhoy.
Ikaw tingali. Di ka makatog ditso. Magsige magduhiraw ang imong una-una. Unya, bisag magkoob na ka sa habol. Magkoob ka. Magkoob ka. Koob ba? Mulilim ka. Lili ka. Nya, butan aus babae nga kanang Ato ikaubas pagkatog. Ikauban mo pagkatog ba? Gitan-aw mo ikauban pagkatog. Unya. Nganong mulili ka? Mulili ka. Kung wa ba nabukas sa iyang habol ang sayal. Tanaw ng habol wa pa mabugas laki pansayal mo na. Mao na diha. Okay. Unya. Unya. Tapos Kalit kang mutoy hakaw. Mutoy hakaw ka. Murag ang bitin. Mutoy hakaw. Nya, maminaw kung nakatug bagid siya. Nya, mag-alindasay ka. Mag-alindasay ka. Okay. Mao na siya. Mag-alindasay ka. Walay ka kasaway na. Murag wa ko kasuway na. Ako kasaway na ko. Nga giyon sa manimo. Ha? Kasuway magkakagiyon sa manimo. Ay, wa ko mahimutang may pakuloy. Wa ko mahimutang. Sige kog li niya. Sige kog paminaw kung mihagok na ba siya. Unya. Unya, wa kong kantos. Wa kong kantos. Mihinay kog kamang paingon kaniya. Unya. Mitapad kog higda. Tapad ka. Unya, unsa may nitabo? Inanay kong midipig sa iyang lawas. Ako bang paminaw og mumata ba siya? Unya, sa diha nga imong gidipig. Unya. Siya, mata. Sa diyang midipig na ang akong lawas niya, wa man miangal. Wa miangal. Unya. Nihinay kong kamang ang akong kamot. Nihinay og kamang akong kamot. Gipakamang nimo ang imong kamot. Diin paingon. Gihinay na ko og kamang dayon didto paingon sa iyang dughan. Gipundo na ko. Gipundo nimo. Gipundo. Wa na ko gilihok ang akong kamot. Murag wa nimo gitugad. Nya tapos dayon gihinay na ko og tugad. Giingay na ko og tugad sa iyang ang akong kamot sa iyang dughan. Ay, gitugad na nimo. Gipundo na ko ang akong kamot. Wa nimo lihok ka. Wa. Dayon pagkatadaon gilihok na ko. Ay. Wa ni angal. Mo to nga gituhil-tuhil na ko. Gituhil-tuhil. Dayon ni kaging. Hindi kaging. Kaging. Lain king akong huna-huna. Mo to nga murag nabati na ko ang murag ni ago. Ni ako. Wa ni angal. Ay. Gipasagdan lang ko. Ay, nakagusto na. Mao to nga. Gipasod na ko ang usa nako kakamot. Di sa iyang dapit sa liog. Dayon gialsa nako siya. Ay. Miago. Giromansa nako. Hagkal akong mayo. Ay. Natingangal lang ko. Nga naman. Nga pirti mang bahuas baba. Natinga ako. Nga. Mi aw bitaw na. Nga naman. Irob na akong gilumansa. Nagdamgom na ko. Kara. Tasan tabiyan. May laro ni mo. Yan ay. So, na ko dito sa kwarto kay nagpaabot si Maita. Makasahod ka dito? Ako suod man. Niya man akong yawi. Sige. Lakaw na. Dali. Aray lang ko sa Pikas Katri. Si Kano ng Lamsid. Nagatuo na giday si Maita. Nagkuob pa si Sabol. Nagkuob Sabol pero ang luyong abahin nagtakilid mo siya. Huwag katabo niya. Pagkahangga. Hindi lang kumutan na. Malayan ito muna. Makasata. Hindi lang kumagimog kasaba. May ikog ta. Hindi nga magkamatas siya. Buangan niyo Ako man hindi makatuog nga maghuna-huna lang ni Bay Pakulog Mayta.
Yay! Unsa kay naitabo ron dito sa sud. Nagkarambula na ka sila. Pitap Diyos! Ako'y makakaubag babae sa kwarto ay. Posible kay may tabo ay. Ay, gusto. Ha? May ba kaya akong buhato, no? Magpaduol ba ako sa ilang kwarto, no? Maniid ko dito. Pero, basig makitaan ko. Bahala lang ni ay. Pugson ko lang nagpiyong ang akong mata. Mubangon ko. Sugot sa lawas. Kaihion ko na. Oops. Ay, may gani kay hayag ang lampshade. Og si Pakul, naa sa pikas kama. Natog siya. Nag-brief lang. Hanggang maning tawhana. Ay, maghapol ay. Maadto na ko CR, ay. Asa ka? Uy. Nagmata ka? Mamo ko na tuog. Bantay ko nimo. Mao ba? CR sa ko. Sige, padayon. Tuwa na siya. So, CR. Oh. Hanggaw eh. Kung ano manira. Ay no, ano masay lain tao nga masod. Kamera mang duha diri. Call. Oo, nga no. Paliw ko katod sa tissue. Mo ka magdag tisyo? Paliw ko be, nabilin. Oo, sige. Kaniyot lang. Ito kaya, uy. Asa namang tissue, uy? Dara. Ay, Donald be, palihog. Okay, niya. Oh, hala. Ay, hala. Nuligi ka magtapis sa tuwalya. Nag-brief naman ka, uy. Nga ba yaw? Sorry. Wa mo sa ka manira diha, uy. Mitanaw sa day ka. Wow, pasiplat lang. Amaw ay. Palihog sa ako, be. Kaman? Palihog ko sabon. Sabon? Masud, kita ni. Okay. Dara sabon, oh. Pakol. Ay, mga tubangan. Doon naman kayo na sa kong naong, eh. Ha? Paakon ko na ron. Paka. Unsa? Di, paka. Be. Ay. May nanuktok man. Ay, kisa man ron, uy. Kisa man. Babay! May Pakul! Oh. May ta! Pagmata mo! Pagmata! Ha? May intoy, bro. Pagmata! Karet. Bay! May Pakul! Karet. Madali! Oh, nga na bay. Namukaw ko ni mo. Tungkol Ano? kay... Nasunog ang bahay. Tapad ani. Sa? Mo ba? Tabang ta. Pag-show ito na nag-brief noong kay. Okay, bay. Toy? Unsa may nahitabo, ha? May sunog! Way bombero? Layo ang bumbiro. Okay na. Ay, pasalamat tayo makadako ang sunog. Ay, mayo gani kay may pundong nga tubig ang matagbay. Nagamit na yun. Mga bitaw, importante yun nga kining tubig ba? Magpundo niya doon stock na tubig ang matagbay. Aron sa inyo niya, kung magkinaon sa unay katalagman, labi na sunog, magamit tayon. Unsa na? Okay na. Nalinaw na. Linaw na. Kuan kining, di ba? Oo. Wala, okay na. Oo. Ay. Si May Pakul ang nakapaong sunog.
Hero na siya karon. Ay, naka ng tabang mo, sa hero ko taon. Gamay ramasad, tabang mo rin, usar magkabay. Bida kuyawan ako, uy. Mau ba, day? O, lagi. Wala ang kablakan. Sus, wala na. Pukaw talang yun mo. Tungkol kay, kung simbako ba, ato panagana ba? Basig makatabok ang sunog doon, ba? Tingalig, matanggong mo. Bitaw sad. Nakabrief na ba pakol sa pag-abli na kupultan, brief siya, kita na ko. Ay, salamat in taon nga wa makadako. Tuanas day Mayta. Tuog nagbalik. Ikaw ba'y pakol? Ay, di rin lang ta. Maray din ako makatuwa ni. Hapit yung sa akong buntag. Oo, noon. Sige. Dili lang ta. Dili lang ta matugoy. Ako sa kong kumain hindi nyo kabalikan din kung katugan Okay ra kay ko. Unya, unsa man. Saan? Huway na hitabo. Aminin. Lagi. Anis ba? Huwag yung taon ba? Kaya kung naitabo pa, huwag siguro og maapil di kasunog. Unsa? Hello, Sir Poldo? Mayta, magkalugar ka na ba karon? Makalugar sa unsa, sir? Pariyon di ka diri sa akong kondo. Ay, sorry, kid sir. Uy, mupauli pa ba ako sabay? Kay, doon na importanteng buhaton ako dito. Mao ba? Nga naman ang ta, sir. Unsa may ako ikatabang nimo, ha? Nga katabangan mo ako sa akong mga problema. Problema sa unsa man na, sir? Nga kasumbungan ko ikaw sa akong problema. Gibudian ko. Tambal anak, sir, no? Maurag yun ang paghikalimot sa tao na nagbudhi diha nimo. Mayta, apan sa tudloy ko nga magkalimtan si Piolo. Simple ra na, sir. Mangita kag laing laki. O kinsa? Mayta? Kinsa? Namas pakol, sir. Usa? Si Pakol? Si Pakol yun? Oh, si Pakol. May kayo, to'y bunog, di gastado. Aslom na. Bitaw, Sir Poldo, oy. Dili gyud ka, maproblema na, sir. Nang may daghang kwarta nimo. Makapangita pa gyud kag daghan, ana, sir. Sige, sir, oy. Kay mo pauli na mi sabay. Kadiyot lang. O sa nahitabo ninyo gabi Ha? Unsa mang hitabo ang buti mo ipasabot, sir, ha? Gusto kong mahibaw og unsay nahitabo sa inyong pag-overnight diha. Okay ra gyud kaayo, sir. Way daot ang nahitabo. Si Pakol, unsay gibuhat. Wa may kibuhat ng ngilad si Pakol. Kay permigyong naghuna-huna sa iyang mga anak, sir. Spirkitek, tinuod ka ba? Yes, sir. Ang akong anak, si Dona. Hello? Unsa man? Di na lang dyan ka mo uli? Inday? Mauli na meron? Malipayon ka diha. Okay raman ko diri day, magmuhila ko. Maayo kay okay ra ka diha, tay. Pero ako, wa ko'y maayong tug. Kasi kuna-huna ni mo. Ha? Sige ba kuna-una? Huwag mo kay ang ikabalak anak ko in taon ninday, oy. Tungod kay ang tanan kong gitrabaho, ang tanan na usad na kong giunona, ang akong pagpaningkamot para ragyod ninyo. Basta lang kung kitaan ko ng may tabog, nuunch ko na ba? Kunin mo na buhaton nagpasabot na nga huwag kay respeto na ko. Tay. Ay lagi pamalikas. Ngayon ko, tay.
Kung ko mamalikas, ay. Uli na lagi pa. O lagi. Ay kabala ka, dadaan ka. Ay labi ang bing kadre puto unsa pa ni. Ayaw ko kulog-ulog kitay. Hindi man ay ulog-ulog. Wa baya mi magkapamahog tarong. Nga naman. Wa may mulungag. Way muluto og sudan. Unsa? Kabiyan mo doon na, eh. Nagtuo kong naghikay ka. Gayang naman ka gabi, eh. Sigo ko ganahi. Dugay mo ko na kamatabi. Nya, muskwila ta naruwi kaon. Aw, pas mo ang labas. Pitag ni mo doon na. Ay, nagsulti pa unta ka. Ako lang datoy magluto og sudan. Ako lang datoy blungag. Wa ka nagsalig. Ikaw gud mo yung maguwang. Ikaw unti nagluto. Unsa? Uy, kayo biyan ni mo susuon. Sige, sige. Buhata. Isumpon ka tatay pakol. Sumbong! Gi-introduce na ka ni Sir Poldo. Ni-introduce unsa? Gibudhian man kuno siya siyang laki. Akong gitambagan nga, mangita siya og laing laki. Og nangutana siya nako, kinsa? Akong giingnan nga, ikaw. Ha? Ako? Ako gyud? Oo, ikaw. Maayo ka kay hambon ka. Dili gastado, dili bunog. Ginoo ko in taon maita. Magdumili ka niya? Milyonaryo pa, no? Oy maita. Unsa taon eh? Ay, wala taon eh. Balag magsudan ko ginamos. Basta ang gugma timus. Bahalag magbahugugutan kamunggay. Basta na ay pagsinabtanay. Kailan ko anang dato eh. Permi lang tang mamukmo anak. Mao ba? Balag himuon ko ni mong permi bodyguard. Basta permi ka lang na kung makita. Char. Masok ko imong mga anak-anak. Ay kabalakas ako mga anak. Ha? Human sa ilang pag-eskwela. Mao na ako na ng panahon. Atagan ko nagkahikayo na ng akong kasing-kasing nagtipatig ta kong kauhaw. Tinuod ka, Kul? Yes, Maita. Ayaw, Kul. Bata pa ko, Kul. Maita, ibaw ka ba? Minaw. Ibaw ka, gimaaman ko lang akong kagalingon taon eh. Gimaaman ako akong kagalingon na dili madaog sa akong mga pangandoy sa akong mga panginahanglan sa akong kaugalingon. Tungod kay mooy imong gipalapi ang imong mga anak. Correct. Sakto ka. Pagkaswerte sa imong mga anak, Pakol. Kay bisag sa imong kahimtang, pero wa ka gyud mo surrender. Panihuan gid ako. Molampos ang akong mga anak sa kurso nga ilang gustong kahon. Ako sa kong kabahin, Maita, sultihan na ka, prangka lang pagkasulti. Ay, di kita ko gustong masayod ka. Isulti. Ayaw pa makak. Bagong tuig ba ya ron? 2023 na ron. Bitaw, Maita, bagong tuig na. Pero sa kong pagtanaw ni mo, huwag yun magpagko. Tungod kay, ikaw mo'y naghari ng akong dugan. Unsa man ang imo, Kuel? Nanguyab ka na ako? Paibaw talang ka. Mao ba? Paibaw talang ka. Sige, ato na ta. Mamauli na ta. Mamauli na ta? Oo. Ako nang paibawon si Intoy, nga ato na ta. Okay? Sige. Adto na ta, pero day may ta. Kantong taga Negros ba? O bang nangita ni mo ba? Nasa gawas. Unsa? Uy, nayabag na. Ato ni mo. Ngita man siya nako. Nakaw yun man. Mao nga, pangita ka. Ay, manguli na ta Intoy, uy. Wako'y panahon niya. Di pa ingon re. Di pa ingon. Hala tuod. Siya ka na. Hello, Maita. Hello? Muulit na ka sa syudad? Pasakyan ka ka. Namo ko Montero. Kaya gusto sa kong makadultol sa inyo. Sa imong gipuyan. Ayaw lang, sir, uy. Uy, ayan lang ang pag-share ko. Earning na lang. Negosyante ko. May panagatan ko. Bangka, 5 ka buok.
may mga jeepneys nagdagan. Ug may kasosyo usab ko dere, si Mr. Poldo. Ha? Mr. Poldo? Kanang double blade. Oh, kaila mo? Aking, di may kaila. Okay. Abi na kong kaila mo. Muadto mugod ko sa syudad. Pwede unta nga, ari ka lang mo sakay sa akong sakyanan. Brand new nga akong sakyanan. Aircon. Salamat na lang kaayos, sir. Pida. Hapit ko mapalit sa kakusog sa hangin na itong tawhana da. Bitaw? Ngano ka ha? Nga gusto mo siya makatultol sa kong gipuyan. Aw, basig gusto mga asawa ni mo. Na! Mamana na lang kong pobrito kumpara ato niya. Nga naman. Pila ka kabuok babae sa kinabuhi atong tawhana? Bago pa lang gani ming nagkaila, explicar man dayon. Alam gina, basta mga kurtahan, salig na sila. Nga ang babae, mumuhilig nila. Kay, kurtahan sila. Dili tanan, no? Mao. Sawan, tonta? Sige, Col. Day. Angkas di. Pa, Col. Rita rin. Ay, may ta? Uy. Sir Erning. Uy, mo sakay ka lang og motor? Nag-road test man good, mi, sir. Anhi ka mo ang kasining tawhana? Are na ako, sir. Sir, nga na di ay? Nakaantos kag sakay og motor? Uy, paminaw na ko. Bahog pako maning tawhana. Ay. Ako, sir, baho kog pako. Klaro magkayo. Dili man, sir? Kining akong pako, sir, murag humot pa rin sa imong lubot. Unsa? Buang ka? Gisa, ni mo ang akong kumo. Kamao kong muduwa og baseball, sir. Mao na makamao kong musaw og bula. Mao. Kumo pa ba'y dili masaw? Buang ka, ha? Sir, please lang. Ayulog pang Hawaii. Mayta, ginsulto ko ining tawhana. Ay. Kalang, wa man ka insulto ha, sir. Ikaw lang may nanginsulto. Ato na mi, sir. Timanaan ko ng naong ni mo. Picturean di ka. Sige, picture ko. Wa kay pagtugot ako, mapriso ka. Sa! Gisa, ni mo pag-usab ang akong kumo. Ug ang imong tuong kamot. Di sa akong ubol-ubol, ha? Mao na, sir. Agay. Ako ang angyon na ako, sir. Panugon kayo, isugal ni imong pagkatawad rin ako, pobre kay ko. Sudan akong buwan o ginamos niya, samtang inyo, mga inasal, humbag kung sa panadiha. Nga maamong ka lang sa pobre, ayaw. Ako di ka buhi. Gusto ka? Nang katong ko rin ubol-ubol mo? Gusto ka? Intoy pagtawag og pulis. Ay na lang. Sir. Ano sabot lang ta, sir. Studiyan ka, sir, bisaga sa tabag kita, tagdon tagyod ka. Kung doon ay magbinawa ni mo, basta na ako. Panahil bilang taga, tabangan taga. Okay? Unsa? Sige, sir. Peace. Anto na mi. Peace. May dali na. Okay. Hanggang na. Oops. Okay. Bye-bye, sir. Oy, ikaw. Ha? Kinsay nga na itong tawhana, ha? Kuan, Pakul. Unsay apelyido? Di makulang. Tarunga kong tubag, ha? Unsay apelyido atong Pakol? Gingnan kang di makulang. Di kang sabot. Unsa? Salamat ha. Nabot na kita diri sa bahay. Okay. Nya, Poldi, pwede nga mauli una ko. Akong ihato ding akong gipalit nga puto, budbud ug bibingka para sa akong mga anak. Sige. Balik ka unya. Oo, balik ko, Maida. Yan ako. Abot na kit ang maing laki na mong amahan. Diay kong da mga anak, budbud, bingka, puto.
Di ko mukaon, ana. Dito na. Nga din mo kaon. Magbuot na ka manoy, di ko mukaon. Lami ba yun na inday? Bahala ka, basta kay di ko mukaon, ana. Tungod kay wa ko malipay, tay. Kanasad. Trabaho naman taon ko eh. Trabaho. Nagkiat-kiat naman ka, tay. Nagkiat-kiat na ka dito. Dito na. Saan ka? Puro manugi mong manghunay mong katubang. Amahan na to. Masig nalimot ka. Wa ko malimot, manoy. Og ikaw, tay, aron di ka makadungog sa kung pagyaw-yaw diri, ay nalagpauli diri. Doon na. Ikaw naginubra na juga doon na, ha? Pasagdi lang kuno ko, manoy. Ikaw, okay na makaskibo ti tatay. Bahala ka, pero ako, dili ko okay. Sa man, di na ka gusto muli ko dere? Ayaw na. Ato na lang kasi imong babay. Doon na. Aron matagbaw kasi imong kundat ba, ayaw ulit diris bay. Dito na. Naginubra na ka, ha? Dili, manoy. Sulti lang ko sa kong gibati. Daliman ka lang, no? Gadi na mo papuli yung tatay pakol. Ngal ka lang. Manoy. Wa mo ka magikay sa itong pagkaon? Kinagsalig kang tatay pakol. Unya ka ron. Sa'yo lang kay kang musulti ana nga di mo papuli yung tatay. Bisay naglagot ko. Nada, ikaw na muna. Napupaglalis. Pasag nila ng manghod ni mo, Dongal. Anak maginay ang baba ba? Ang iyang sinultihan, nagtuo mo ko na nga akong anak nga babae nga gwapa ba? Nga bato akong kasing-kasing. Diyo to gisulti ni mo, tay? Mingon ko, nga nagtuo maguning anak nga ko nga babae nga gwapa nga bato ning kasing-kasing ko. Ang tinuod ni sulti lang ko, tay. Tungod kay bunga man na sa kong kay ubos ni mo akong gipanulti. Nga anong mahiubos man sa taon ka na ako? Nagselos man ko. Ang. Sige na lang mo kuyog ng maita. Trabaho man taon eh. Trabaho man eh. Trabaho. Sagang-sagal ang taon nga ako eh. Tungod kay ihinay man ang halin sa akong paninda. Mas maayos na nang doon ako'y klarong nabatunon, matagbuan. Kay aron sa inyo niya na makatabang ko nga makahuman yun mo sa inyong pag-eskwela. Kana, sakto lang sultin tatay. Kita doon na, paminaw, mga anak rata. Handa mo sabot ni tatay. Kay kana iya ha, paningkamot lang na. Aron yun nga makahumat na sa pag-eskwela. Unsa no paghuman og eskwela pananglit kung magdako silang mayta. Tingalig mga asawa na siya usab. Unya ini pangasawa niya mawani na ta. Mawani ba oroy? Unya, di isa na mahitabo nga kanay mong gituwan oy. Kay kinis tatay, magminyo pag-usab, di yung ko mutuo na. Ngano dili man ka mutuo? Oh, di yung ko mutuo nga makaoyabog magminyo pag-usab na sa tatay pakol. Sige kuhaan mo basi ha, Manoy. Unsa man be? Tungkol kayo nagtuog yun ko. Nga hugot yun ang iyang paninguha nga makahuman kita sa pag-eskwela. Kung gusto mo kinis tatay nga magminyo pag-usab, uy, doon kayo na unta. Unom na gud katuig, ginawas nanay. Ay basi, gimingaw na siya. Kung mingaon sa tatay, natural nga bation. Tungkol kay lalaki man sa tatay. Tao siya nga nagkinahanglan nga dunay sa kahunghunga siya suliran. Suliran na lang. Patambang siyang Dr. Obra o Attorney Elaine Batan. Sa kini ang akong suliran. Na, serius na itong presulti ha, Duna? Seryoso ko, Manoy, oy, seryoso ko. Ay, ikaw na muna. Serious magata. Sakto na. Ano ba paglalis? Ha? Ayaw na. Igo na. Doon na, sultihan lang ka doon, Inday, no? Bisan pa si imong gisulti karong kanako, hindi ko ni mo papaliyon, o kaya ko. Okay yun, pero sakit ba yapod nga hingin lang tag-anak? Tay. Balikason pag yun mo, samot. Huwag mo ko mamalikas, tay. Wati ka balikasan, ingon ako, tay. Gusto na, Duna. Igo na. Ato na sabtos tatay sa iyang paningkamot, sa iyang trabaho. Nagsigil tao nagpaninda, adlaw gabi. Unang sinitabo, dahil higayon nga nga nakaingon na sa tatay nga, nagbago siya sa kinabuhi. Ansa? Oh, nalimot ka. Kahapit mamatay sa tatay. Kay pusilo nung tani atong higayon na nga, nanuroy siya balot. Kay, gidudahan man siya nga asit siya. Nainumdum ko. Umaw na diha. Nga doon na may laing kahigayunan nga makakita siya kwarta pinaagi sa iyang pagka-bodyguard, hinungdan nga gidawat na ni tatay Pakol. Tinood na. Sakto ginapagkasultihan dahil doon na. Diyan na katay, oy, kapoy ninyo duha. Tuwa, misirit. Wala maminaw. Sa iluwa lang ito sa doon natay. Dong, sa tanang panahon, bisag magdugo ni kasing-kasing ko. Pero, poong pasaylo,
Di na kinahanglan nga ako ng lito kondong. Tungod kay ikaw mismo nakailakay na ako. Laom sa kong kasing-kasing do, bisag pasakitan pa ko ninyo og sulti. Bisag gihiwa ning kasing-kasing ko. Andam ko sa pagsabot. Pero mayon taog, okay lang taba nga, di lang ta magpasakitay og sulti. Kay bisag maaman ako ang akong kaugalingon, magaras ba yang akong kasing-kasing do? Pero dili ka mo makadungog, nga sudyaan tabo. Tay. Day, Mayta. Oh, Inuktok ka. wa lang toy. Karon pa na ako nasuta toy ba nga? Ngaon sa? Kani tugod, maghinuktok ko kon, asa ko kwarta. Nga ako ikapalit sa akong mga kinahanglanon ba? Kani adto, pero karon Maghinuktok lang gihapon. Tungod kay nagkuulmang ko. Dili ko mahimutang. Ilabi na og makakita ko og laing tao. Ug wa ko makaila. Kalain sa kong naon-naon anak toy, uy. Unsa may imong ginaunaan ng tawhan, ha? Naguna-una ko nga, di ba ka natulisan, no? Unya tulison ko, ug unya, patyon ko. Mayta. Mo nang nakaingon ko, toy. Nga ni adtong higayon nga, wa po ko'y kwarta. Wa man ko'y kahadlukan, eh. Pero karon makadungog ko gamay kasikas. Lain naman kaya kong huna-hunaon, eh. Unsa man? Magtuon ako, toy, nga. Tulison ko aning tawhan na, ug unya, patyon lagi ko. Siya? Bebe, pakita ko, pakita ko. Kinsa man na imong gihadlukan? Ang tanang tao, good, nga, dili na ko kaila. Lain akong huna-huna. Tingalig, tulison ko, ana. Day, Mayta. Mauligi, nga tong way kwarta, problema. Pero karon nga may kwarta na ko, problema gihapon. Ang saon ang kwarta. Si Sir man. Si Bay pa ko lagi. Relax naman. Ha? Si relax? Madani mo ng relax? Asa malagi siya, oy, pareha siya, be? Ato na ko. Di akaw na, ha? Oy, baya, no? Nagsugod naman ang krimen. Nagpangita na si Mayta. Og sa in English pa, where were you? Bay Pakul. Ay, toy. Nananghi dito na ako nga muuli, oy. Wa pa din nabalik? Wa pa nabalik si Bay Pakul? Toy. Ayaw nagpauli, ha. Diha lang ka. Security guard ka. Patik! Way problema na. Ni ako. Andam sa nang higayon. Salamat, Toy. Niya sa kupitakan mo lagway ni Pilar. Pilar, manbuhi ka palang unta, makaam-am ta ka sa atong anak. Andili magpatuyang. Nginla naman noon ko. Pero bisag gisakitan ko, gipahiyom ko lang ang tanan. Mati masad kon, sa inang atubangan mo hila ko. Pero ikaw, pahuay na ka diha. Sa iyo masagod ka kamatay god. Mananong ko'y katimbang sa kong pagpa-eskwela kanila. Amos sa tanan, wadyo ko mangita. Doon ay babae nga ako ipuli ni mo. Kaya tingalig dili sila mutabang. Kung makakita ko laing babae, tingalig di mutabang sa atong duha ka na. Maniya, antos ng taon ko. Ang unlan mo na nagmubuslo itong kakong tandayan. Wala ba ko na magluto si Duna? Maglungag na lang ko. Unya magpalit og ilang masudan. Uy, si Sir Puldo? Hello, Sir Puldo? Asa ka na karon? Din ako sa bahay, sir. Nagkita day mong Erning? Gakong amigo nga taga Negros? Misulti siya ni mo, sir? Misulti na akong sprikite. Sugilon siya nga doon na siya nakitang babae.
O gikaila. May taang pangan. Oh, mao ba, sir? Nagagusto siya nimo. Unsa? Uy, binuang ra diha, sir. Uy, binuang ra tong iya, uy. Seryoso siya. Naibog siya nimo. Aw, wa ko'y mahimo kung naibog siya nako. Pero kung siya naman lang sad gani, sir, na, maglana na lang kong putot, uy. Maita. Tinood bitaw, sir. Presko kaayong tawhana, uy. Bisag bag-o lang gani ming nakaila, pero nanguyab bandayon. Aptik na si Erning. Adunahan na. Uy, bahala gadunahan pa siya, sir. Wa ko mangandoy nga makabanakog taong presko ug hambugero. Sprikitek. Sa ato pa, dili ka niya. Baita. Wa ka makatingog. Dili ka niya. Sa akong amigo nga dato nga si Erning. Gisultihan na ta ka, sir. Maglana na lang lagi kong putot kaysa musugot ko niya. Okay. Sa ato pa, wag yun ka makagusto ka niya. Uy, sir, uy. Wag yun bisagamay. Wag yun ko nakita niya, sir, nga sarang panlimbaw sa kong balibo. Pero kung ako, mo'y mudiga kanimo, may puruhan ba? Ha, Maita? Palihog. Tubag ako, Maita. Walang tayo unay, Sir Poldo, eh. Maita, buot mong ipasabot nga. Higala lang gud ta, sir. Pero lahi ang akong pagbati ni mo, Maita. You are special to me. Adto lang silain, Sir Poldo. Sprikitek. Meaning, gibasted ko ni mo. Ayun na lang gud ana, sir, uy. Trabaho lang ko, sir, sa imong isugo, pero kung mahitungod ana butanga, ayaw lang, sir. Huwag yun tayo unay, sir. Maita. Sige, sir, ay, may buhaton pa ko. Okay na ba, sir? Okay, Maita. Medyo nasakitan ko. Si sir, ay, alam ko kayo ubos, uy. Huwag ko mahiubos, pero nasakitan lang ko. Kay indirectly, gibasted ko ni mo, Maita. Na may daghang celebrity, sir. Alam ko. Maita. Bye, sir. Wow. Shit. Sprikitek. Huwag ko mahimuot sa imong pagbalibad ka na ko, Maita. What? May nag-text. Ang akong gaway. Nga akong gisugo para kang piyulo gabagagnaw. Gipangayuan kong kwarta. Ug tuan na siya kang sinsya nga iyang pangasawon. Oh, shit. Sprikitek. Unsa kayang message? Natuman ba ka nga akong gimando kaniya? Basahon kong yung text. Matrona Syudi Abbas. Okay na. Nihagba na sa yuta. O gitugdo na naglangaw ang ilong nga wanay hangin nga nigawas. Oh, malas ka lang, Piolo. Nganong imong gitumba ng ikogs buaya. Nawiktan ka noon. Oh, so sad. Nga nahitabo kini kanimo, Piolo. Ikaw manggot, imo kong gipasakitan. Pero ayaw kabalag ka. Pamisahan ko ikaw. Alang sa kapahuwayan dayon sa imong kalag. Tinood ka, Maita? Ay, lagi. Gikabuangan yun ko niya, uy. Baya, no? Buanga, good. Mga nagutaong daginuton man ko niya. Kinsagot taon ko. Bitaw, no? Pero giprangkahan ako, tuy, uy. Akong giingnan. Ayaw lang, sir. Way unay. Nya. Unsa iyang reaksyon? Gisakitan ko na siya, tuy. Mau ba? La, magbantay ka. Ha?
Nga naman? Nga nang pabantayon man ko nimo, ha? Angay ka magbantay. Kaysa akong tanawa ng klasyas tao, no? Murag, lawom nagduwa. O sila magduwa to eh. Ay ka ng klasiha sa pagkatao ni Puldo, double blade, peligro na. Unsa? Magbantay ka niya. Kay ang iyang kilay, hapit na mag-abot. No? Murag bungot sa tigre. Intoy. Basin anak lagi kuyaw na. Mao na ilang gingon nga, silent killer na. Intoy. Daghan mo pagbati na si Sir Poldo, double blade ko na god. Nagkasagol nga dugo, og dili angay nga kumpensahan. Intoy sad, uy. Ay, ko hadlukan, uy. Ay, di man. What ka hadluka, uy, hadlukan. What ka hadluka? Gipasidan ananda ka. Kay sa akong obserbasyon na ng Sir Poldo, may sikreto ng kinaiya. Kinaiya sa usa ka buaya. O, unsa? Oo. Patugtog ba? Tugtog, piyong-piyong, pero bangis nga way sama. Kung masakpan ka, kunis-kunison ka. Intoy. Wat ka loka, pero angay ka magbantay. Salamat sa pagpahinomdom, Toy. Pero kung maghimo man gani siya gilad, dili lang niya siya magmahay. Ha? Nga naman, Mayta. Doon na kay gisaligan? Natural. Doon na, gyud na. Kinsa man? O kinsa pa, kundi si Pakul. Ay, daan pa yun ko. Nga sa ato pa, dako kag pagsalig ng bay Pakul. Natural. Gikuha ko na ko siyang bodyguard. Tungod kay dako akong pagsalig niya. Nga makapanalipod gid siya nako. Day, Mayta. Asa naman sa katay? Layas na sad ka? Trabaho hindi. Nasad? Anak, dako naman inyong grado ba? Bawo ka ba? Kung sa ituyo na mo ni nanay ni mo nga, kamot kami nga maka-eskwela mo, ibaw ka o Unsa man kuno? Simple. Mayroong pangandoy ni nanay ni mo nga makahumadjud mo sa pag-eskwela, aron dili ka mo maparehas na mo, nga way kurso nga gihuptan. Aron sa ingon kung mawala mis kalibutan, magkasagubang ka mo sa mga pagsuway sa kinabuhi, sa bisan unsang hangit sa kinabuhi. Unya makabarog ka mo sa inyong mga til, makabuhi unya ka mo sa maabot ninyong pamilya. Oh, anak cute. Alabaw sa tanan, anak. Ipa-eskwela ka mo, aron mahimong lapad ang inyong pagsabot o pangunaw na sa mga panghitabo sa palibot. Unya makasabot ka mo sa dagan sa kinabuhi. Kung kita nagkalisod, mangita tagpaagi nga maruhay o gamay. Kung lisod tas kwarta, mo trabaho ta aron magkakwarta. Tabaw sa tanan, gipa-eskwela ka mo aron mahimo ka mo bright sa pagsabot sa kahimtang sa itong kinabuhi. O kay nakalisod man kita, labi na kay wanas nanay ninyo, mo hinungdan nga inyong tatay, maning kamot, trabaho ko to sumahimo, adlaw gabi, aron ka mo magkaumas pag-eskwela. Bahala ka ko'y makantos, dili lang kamo. Tay Pakul. Dako ang kubagtuon na. Sa kahimtang karon sa imong pag-eskwela, akong gituan nga bright ka. Ka-bright nimo, di ba? Tagas ko ng imong mga grado. Nagpasabot nga bright ka. Pero tanaw na ko, mura magdili ka musabot sa akong trabaho, day. Tay. Sahay, hingin lang patanim. Kuan, tay, kining... Pero bisan pa si magibuhat. Nga, hinlan ko nimo, ayaw na pagulit, tay. Wala ko, in taon. Ibutang, sa akong kagul rin sa kundukan. Wow, maaman ako. Bisag na puot sa to, dandugan ako. Puot man yun, huot ba? Kaya maaman ako kung kaugaling. Nga ang naghingil na ko, mao ang pinanggat na ko, anak. Gipakonsensya ko ni mo, tay. Kana kung doon na kay konsensya. Tasad. Ayaw nga, imo siyang sultihan na, tay. Karoon na siya magkasabot. Nanasad ka manoy ha, apil-apil nasad ka. Nga, og di ko magapil-apil. Gano, ikaw rin anak ni Tatay Pakol? Agad pag sinipsip manoy, uy. Huwag ko magsinipsip, buwang nga ka. So na mo, to nasad, sugo nasad. Duharugod mo, hapas dilan. Di na mo magkadog, dahil magkabingkil, lalis.
Pwede ba hunungon ninyo? Ako mo lagi pamatgo rin akong manghod, tay. Tungal, ikaw sad. Ikaw may muga, kining ikaw may maguwang, ikaw unang muam-am sa iyong manghod. Me, bauroy uy. Mangaway man dayon na siya nako, tay. Ako na noon, ikaw ra diha. Igo na lagi. Gusto na. Hangyo na ako eh. Bisag sa tanaw ninyo ba? Nga, kininyong amahan mo, pahong-pahong. Pasaylo ka lang tao. Nga ako'y nahimo inyong amahan. Kaya kun, mahimo pa lang hangyo na akong Ginoo. Usay mo yang yo, tay. Akong hangyo ng Ginoo nga ako ang labing adunahan karon. Hangyo na ako nga mahimo kong sapian. Pire, kadabang kadamaghan ta kwarta, pira-pira, para nili mo mag-away. Ang duha na ko kaanak nga gwapo-gwapa. Oh, tay Pakul. Pakul. No. Dili sila maglalis tungod lang nako. Sa unang kaamahan man sila pobre. Pero ning kamot ko, Ginoo, tabangin lang ko Ginoo taon. Nga makahuman ning duha nako ka mga anak nga mga buutan. Nga makahuman lang sila. Malipayo na kay ko eh. Bisag kuhaon pa rin ni mong Lord ang akong kinabuhi. Ang hinuman akong kinabuhi, sugot ko. Tay Pakul. Tay. Gihagit ko nimo, Maita. Gitandog nimo nga akong garbo. Busa paabot ako. Magpaduol na ako. Og maghimo akong milagro. Og dili ka na magkalikay ka na ako. Og hangtod pa nga ikaw ang maghilak. Og magpakiluoy nga pangasawon ko ikaw. Muabot ka ng higayon na Maita. Paabuta! Sprikitek! Wa pa mo mahibaw. Kung sa'y gusto ni Puldo, makuha. Kung sa'y gusto usab ni Apple, makuha ko usab. O kung maiubos ako, kung maiubos ako, bangis pa ako sa leon. Busa, Maita, please be careful with my heart. Magapit kog laming pagkaon sa restaurant o among sawaan ni Maita. Diskarte ang kailangan. Sprigitek! Ha? Sige sir. Dara ko sir, magpaabot ko. Bye, Maita. Bye sir. Saan man ako iniron? Manhis siya. Magdako na siya lami ang pagkaon. Magkigtungan siya sa pagkaon. Ang manog akong baliparan. Pasig masuko na hinuon to. Tawagan ako sa pakulpi. Tay, huwag makuha na yung motorsiklo tayo, be. Huwag man mo? Pahuwaman na si Manoy ang imong motorsiklo, tay. Aron, iyasag kong ihatod sa akong eskwelahan. Basta ka mo, why problema, okay? Salamat, tay. Sige dayon, Manoy. Kay mo angkas ko, ha? Ang yawi, tay. Yawi, kaliot. Darang yawi, Salamat, tay. Pinado na, sakyan na. Manoy. Okay. Aray na, may tay. Tawa na sila. Huwag ko kabalibat. Ako'y magamit. Nga problemahon man. Simple. Sakay lang ko kabalhabal payarong sa ilang Maita.
mas may tingaling ang tawag ka na ko si Maita. Pahibaw na ko nga, pahibaw na ko siya nga, ang motor gigamit sa kong anak. Yara ba itong gipalit para na ako? Silipon. Mukhang rin ako ni Maon. Ang silipon. I-on tani. Okay. Dili ba ka masukos Maita, no? Na ipagamit ako sa anak, sa akong anak, ang motor na yung ipalit para na ako. Ay, Maita. Siya maning nanawag. Hello? Hello, Pakul? Nawag ka man, ma'am. Yabag ka diha? Manong nagmaam ka na ako? Murag kinahanglan magitingaling ang ma'am ko nimo. Nasuta man ako gud nga murag dili maayo nga muyano lang kong tawag nimo Maita. Tungod kay bisag kung saon. Klaro man gyud nga himo ta kang agaon, bodyguard ko nimo. Ayun na lang gud anang mamam diha. Basta mauna na ko itahod na ko diyan nimo. Sabta lang sa ko. Aron sa ingon niya na ba ang tao nga makadungog, magbaton sila prespito nga ikaw, ako magaon. Sorry kayo ha. Wa dayon ko makaan ha diya. Nita pa ko gabal-habal nga kung sakyan. Ha? Yan di ay. Asa mo din motor nga akong gipalit para nimo ha? Mamayta, sa idoa lang tao na. Sa idoa lang yun. Sorry lang yun kayo. Gigamit lagi sa kong anak nga si Al. Unsa? Sa idoa lang taon. Ma'am, ni huwaman magod sa akong anak ang motor. Nga, maglisod, balibad. Basta ako ng mga anak mo hangyo. Mao ba? Pero sige na. Pangita o kasakyan, pagdali ha. Kay nagkinahanglan ko ni mo karon dayon dinhi. Sige. Sige, Mamayta. Pagdali. Bye. Bye. Ahat na lang. Padalion na ba ko? Nga, huwa na ko ang motor. Ay, kadugay pa sa balhabal eh. Anong gipagamit man niyang motor siyang anak? Palit ng ito nimo para yung mo gamit. Nga karon, yung anak na yung gamit. Abusar naman sa nay. Intoy. Hanggang isang tawhan na siya. Wala. Gisaway namang imong amigo? Angay mapunsang sawayon yun. Sobra naman ha. Sobra na kayo. Amigo man mag-iwan ako na siya. Amigo mami. Pero, kanang pangga na siyang duwak anak ba? Sobra na pa na eh. Murag makalagot bitaw, Intoy. Makalagot yun. Labi na si mabahin. Maita. Mamayta. Nga naman sad ka. Nagmamansad ka na ko, Toy. Mura magkuhan ka lang ingog magay paminaw nga. Tabahanti minimo niya. Yano rin mo tawag ni Maita. Ay, ano lang usba na inyong pagtawag na ako, good? Parehas na mong pakulda. Di pa lang sa dugay, no? Sa dihang nagkasulti mi sa phone. Nagmampot siya na ako. Maanam, adjust lang mi kamay, Mamayta. Kaniad to, sa dihang nanindab kag larang. Ayan, no rin may tawag ni Mamayta. Pero, karon iyo. Mamayta na, Mamayta. Na, musamot yun o kasuya ang mga tao-an ni Intoy nga magmamo na ako. Ay, sagdi na sila eh. Makaingon niya sila nga, hambugira na ta. Buot sila, sagdi na sila. Was nila buot sa imong buhay eh. Naunsam taong ka eh. Toy, tanawa, may sakinan ang nagpaingon din eh. Uy, lain naman silang maong sakinan. Mahalon mangyapon ng maong sakinan, no? Uy, may unong na. Kinsam ka na. Hala! Si Double Blade! Si Mr. Puldo! Ni ano siya? Hello, Maita. Hello, Sir Poldo. Kumusta na akong mahal? Oy. Hello, sir! Intoy. May kagyo ba na nimo nga akong mahal? Unsay mahal, sir? Ang sibuyas Bombay? Uy, isprikitek. Naibaw na mga sibuyas Bombay ron, sir. Tag 700 ang kilo. Intoy, dili ka na mao. Uy, mauna, uy.
Ang sibus Bombay, sir, tag 700 ang kilo. O daghan na wa mahalin. Nga, resulta hinon, sir. Miturok ang sibus Bombay. Ay, kay, wa may namalit tungkol kay mahal man. Ako'y labot, ana, into. Oo, sorry naman ko. Ang akong giingon nga akong mahal, mao si Maita. Si Maita, sir, Bruno? Sprikite. Yes, Intoy. Nga no? May problema? Sir, problema, Palihog ko. Kuha nga akong mga butang. Nasa akong sakyanan. Unsa man, sir? Ang gi-order na kong lami ang pagkaon. Gikan sa food trip ni Jenny Buntilaw. Uy, kailan na mong Jenny Buntilaw, sir? Kaila ko na. Uy, lami na ba ng ilang konser, lang lechon bili dia? Palihog kong kuha. Sige na. Oo, sir. Dola lang akong driver. Sir. Arigado, alis ako. Maita. Hilumon ka man kayo. Daon sa man ka. Ha? Wa man, sir. Tanaw na ko. Marag miluspat ka. O sa man, gikabuhi ka? Wa, sir, uy. Wa. Di lang ko nimo palingkuron? Ay, sorry. Dali, lingkod, sir. So, dali. Andaman ta kag coffee, sir? Palihog. Karon ka, Maita. Sprikitek. Musayaw ka karon sa akong pad. Og lingawon ko nimo. Iniguman ni mo kaon sa pagkaon nga akong kiandam para nimo. Kagibutangan ako og sagol ang sabaw nga makaursa sa imong gana. Ug musayaw ka sa akong atubangan nga magiyod-hiyod og magpiyong-piyong ang mga mata ug budiwalwal ang dila. Nana, sir. Yan ang pagkaon nga imong gi-order? Habwa. Og hikyara. Oo, sir. Pagdali. Og pagkahuman. Biyay kami. Pagliyay 2,000. Dawato ni, sir. Dawata. Imo na ka na. 2,000. Og makabiya ka na. Intoy? Asaman ka? Kuhan ka lang. Naandam naman ako ang inyong pagkaon nga daan ni Sir Puldo. Nahikyad man ako. Mubiyan ako kay pabiyaon mo kong Sir Puldo. Ato lang tahuron si Sir Puldo. Unya? Kamerang duha? Ay, tumanon talang ang iyang sugo. Biya ang tamo. Bye! Ninyo kanunay ang matagsumpay ning sugilanon. Ayay, mapriso ko! Tagsulat og direktor, Cebu City Councilor Francis Iliaga Ginhawa Delfinis Pares, Spinner Randy Tayad, Audio Editor Jeffrey Gabonada, Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. Buto ka listeners ang part 6 sa mong drama no ayay mapriso ka. Na may mo comment sa una ayay mapriso ka no. So hinaon na lang na to ayay mapriso ka. Nya karon usbon ako salamat ka sa inyong kanunay nga pagsunod o pagpaminaw sa mga drama no.
Shout out ni Ma'am Life Journey, Ma'am Gisole, Ma'am Bill, Ma'am Cecil Ruben, ha? Ni Kit P. Garcia, ni Saisi Morales, ni Cherpar, ni Ma'am Miriam Rostria, ni Charin Pacana, ni Annalyn Buatis, Annalyn Samson, Maristel Humawan, Julie Wong Stevie, Ronel Prasco, si Marlon Soco, Hector Talon, Juan Prince nya. Pasensya sa uban, wala ko ka lugar pag memorize sa mga bagong nag-comment, no? Mga ikong pasensya, no? Chat up po ni Angie Divina Gracia o ni Speedy Super Pop Girls, no? Ni Will Urbano, Birmal G. Kanyete. Ya, pasensya yun sa mga bagong nag-comment ron niya. Pa, di ko katagad o kanang basa sa mga comment ba niya. Wala po ko ka-memorize sa mga bagong nag-comment, no? Labi na kaya ang mutatak diri sa YouTube studio, puro lang user ang nakabutang sa mga nag-comment, no? Mga na di ko kakuan sa inyohang mga pangalan ba, no? Mga di na ko masago kay puro user nakabutang, no? Namurag share it bitaw kanang user ay nakabutang. Una nga di ba po kumo-open sa kuang channel, no? Kay basig mag-click nako ba ang kuang upload. Diya kay bawal man na kung ako mo click sa kuang mga gi-upload kay makuan masangit sa kasi tawagan ng madaot ba, delikado og mapinaltihan ni kuan ni Google AdSense, no? Muna nga bawal ko mo click sa kuang kuan sa kuang upload, no? Muna nga wadyo ko maka susi sa inyong mga pangalan, no? Muna nga sunod butangilan ninyo pangalan na inyong YouTube handle, no? Para og mutatak sa Creator Studio ang inyong comment, mabasa na ko ang inyong mga pangalan, no? Kay para matiman-an ako ba kay kung ano sa ugay handle ang inyong YouTube channel, ang mutatak sa YouTube Studio puro user, no? Muna nga butangilan ninyo og kanang handle, no? Kanang kanato na nakabutang nga @handle, diba? I-change niyo na, no, sa pangalan sa inyong channel, no? Para ini-comment ninyo mutatak sa YouTube Studio ang inyong pangalan, no? So mao to mga ka-listeners, no? Salamat kanyo sa inyong kanunay pagpaminaw sa atong mga drama bisag binalik, no? Basig sunod tuig po ko mag-upload sa laing drama, na kay opa gyud pa nang matagad yun, no? Pasensya kayo, no? Pasaluwa gyud sa mga nag-atang, no? Pasaluwa kayo ko kay pag yun ako matagad. Okay, ito mga ka-listeners, God bless na itong tanan, no? Merry Christmas o advance Happy New Year, no?